Naanapod kita sa atong duwa. Murag mo ning game to. Og sa diyang atong left side mao kini ang mga allied is na British og ay US. So nindot ni nagsabot na ni sila Sergeant Wembenyama sa ilang atbang. So okay. Nindot ning dulaan ni kay pressure ko kay Mark. Okay. So ilang atbang ni si Romeo og si Mark na Panzer og Wehrmacht. So nagsugod na si Sergeant nga makuha sa mid og si Imatski murag nagbuild pa. Okay. Nindot ning dula ni kay nakauna na si Sergeant sa mid. So kini nga mapa dai mga ka CH ko ani Rails and Metal. Og nindot ni nga mapa kay patas sa ni siya. So medyo man ni siya nga mapa. So nag-move daan si kuan. Sa ni si Hitsuraan. Okay. Tanan first na siya. Ug sa diyang isa ra taon ka rifleman ani kang infantry ka sergeant 2 versus 2. Og wala pa i-backup ng taon. Ug ang sa US murag mingaw pa dito. Okay. Murag gadali taon kay nahimo nagduwa. Patas na ni. Pero gansi lang si sergeant kay nagtira nag-grenade diri. Okay. Nindot ni nga pagka pistuha kay gibutangan nila sa green. Og in town naabot na ang captain man ni or sergeant para motabang sa duha ka infantry. So, makita nimo dira og kang Mark og kang Imat sa gubat po dira sa kilid pero nindot. Og kami na in town ang katulong nga infantry. Sumog na gansi si Historaan no. Murag alanganin jud kayo ni ang Panzer kay naka-recover na. Ug didto niya gibutang iyahang headquarter. Og ni atras na si Historaan. So I'm sure nanay depensa didto si Historaan. Gibutangan niya una og mortar pang kuan sa mga depensa ni Historaan. Murag gansi ang alay ni sa mapa ba nakuha kamay ang gas mga ilahatan ng gas ang taon. Okay, murag advantage gamay ang Wehrmacht ani og Panzer. So tanaw na to unsay duwa ani. Okay, langan juga ayo. Okay. Kini manggod nga duwa ni pasay manggod ni unsay una makakuwag mga post ay maka-advantage nindot kay gubat ti pikas okay gisiguro jud ni sergeant ang ammo na mataparan niya para mudagan ang ammo. Okay, capture na si pikas inihinay na si Sergeant Eng o ang US in town kalooy murag kulata ni Sinabutski pangalan niya na. Okay, hinahinayan na ni Sergeant murag napantay-pantay na gamay pero advantage apon kay ang gas na tulong ka sa mid. Si Historaan nagbuhat og defense town pagdali in town kay mahuma nag-build kalooy yung si mga tao. Okay, pika active si Historaan buhat rin sa guwarma. Okay, nag-mortar na pod. Okay, panglaban yun yung mortar sa mga depensa sa kaaway. Nahimo na in town ang sergeant. So, dapat layo-layo gamay. Aggressive kay si Historaan. Bahala isa ka tao attack.
Okay, si Imat po dito sa pikas. Murag wala po asinso. O nahinaya na. Uy, may na lang. Kasi mga tao na. O pwede na ito masakyan na yun. Saki na mat. Mga ingon ni Sergeant. Okay, dool-dool na. Mandot aning British kay ang mga headquarter pwede na ma-forward. So di na mag-hike-hike ng mga tao. Paspas ba? Okay, nakasakay na si Imat. Advantage po ni kay makuha man sa okay, wala na. Makuha na niya ang fuel. Contact reports show the German vehicle was knocked out. So, disadvantage po ang alay na ni kay nakuha man po ng gasolina nila. So, 50 pa taon yung dulaan ni. Pero Italian HQ has confirmed it can start okay, storing resources. sa TG ani sa allied nga at least makuha nilang mga mid ba. Okay, kuha ng isa ka. Amo na post no, arang-arang na gamagay pero wata kabaluan ni nga. Ang kuan ani ang Wehrmacht ug ang Panzer basig nakatigom-tigom na jug amo, naka-upgrade na ni. Op, kuy forward na si kuan Sergeant, si Imat ang taon wa pa asin sa pikas. Okay, receive kasi ingo kuha na po niya ang kuan. Nindot yun nga intras mingaw forward mo kay wa pa taon asin sa taon. Saon pagkuha na ni sa US ganchi sa Wehrmacht. Okay, tulunan ni kamurtan na buhat ba. So, pang push jud ni, pang forward jud ba. Okay, crazy mong hilom kay si Itsuraan. Mura gaduda kung maadto ni sa pikas. Maadto ni kang Sinobitski. Okay, pagka nindot ani nga duwa murag napantay na. Uksa diyang di counter si Itsuraan. Okay, do kabuok ko ha. Tras si Sergeant kay murag kansi kayo. Upgrade din yung mga kuano. Og in town si Imat wa tapon tayo asinso. Sa naman ni. Murag kailangan na nigtabang mauna ni adto si Sergeant Eng. Putang siyang dipinsa niya kay lisod kining maunhan kay doon na biking ampo. Okay. Okay nang wala ba murag nagka-nindot na ni nga nagkadugay na. Okay, murag pantay na po do. Murag nakuha ng mid. Uy, nakapture ang amo sa taas. Nakapture na dyan. Okay, murag arang kay kang Sergeant nito. Murag mugdid na siya mutabang kang sa US. Kay murag na nakansi man siya. Ug ay mortar mo pang forward dyan ila ha. Delikado ning kampo ni Imat. Okay, gi-counter ang mga mortar. Kay panglaban sa mga tao ug daghan ang mutan ang inyong mapa mga ka-CH. Power jud kayo ning kuan. Brit ni Wehrmacht. 50 pa taon yung dulaan ng mga ka-CH. Okay. Makita ninyo nga. Oh, ito nga lang mapa murag pantay pa gud ni. Pangla ba? Okay, hinaya ng mid ug mortar ha. Mo delikado ning mid bakay puro ni mortar. Sudlan ng tank light vehicle murag gansi jud. Ug nakuha na ni Suraan ang fuel mo which is mo importante kung makita ninyo ang fuel gamay ra taon ang sa fuel sa US. Ito nang nasa mapa nga. Uy, nag-forward man si Imat. Ano mas Kryptonite. Uy, kaluoy ba jud sa kuano ay. Uy, forward si Sergeant. Rog, pati pantera jud ni. Uy, na kuan si tank murag wa joy anti-tank dari.
Gansihon juga ni sila ba. Uy, We've just got the green light to employ naginahinay na og kuan artillery. Murag mausap ang duwa ni pag magawas ang German artillery. forces are trying to Artillery. secure one of our sectors. Okay mga kasich. Aning kamot taon si Suraan para lang makuha ang mid kay murag moy ang chance nila nga makuha ang resources. Kinakuha naman nila ang Wehrmacht. Dari wala pa tao anti-tank. Uy, naka-ranger na si Imat. Asinso gamay. Okay. Nindot na ko na. Pati pantera sa mid ba? Okay. Murag alanganin ng gamay ba? Okay. Dito niya nagitapad sa amo. Para at least dungagan ang amo. Uy, naku na. Wala pa ang mid. US, naninaya na pa. Pantay yun nga dula nindot, nga dula ni. Murag 50-50 ra ba? Og si Sergeant, wa pataw mga depensa in town. Mortar patawon og isa ka MJ. Langanin, Japon ni kung makasulod ang mga tangke din sa mga Wehrmacht. Og wa na dyan pag-asa si Imat sa ubos. Urot niyang tao. Need you check help. Nasulod ng kuan. Wa dyan siya anti-tank. Langanin juga ini. Karong panigi upgrade. Kung saan niya pag kuan mo langanin juga yung allied ani. Naduwa. Going after one of our munitions. Og gibutangan niya og kuan niya engineer. Uy, to. Uy, manapul mortar. Delikado ning mga may gani ikyas. Forward supply Okay. lines. Murag advantage gamay jud ang kuanan niyo. Ang access. Kinakuha na nila ang mga resources tabi na ang duwa ka gas. Murag mapildihay ni padulong. Kalawa ba taon ning game to? Game 1 napildi ang allied. Game 2 mapildi na pod. Game of 3 ra may game of 2 ra man ning dulaan ni. Okay ha, murag nakapush na may si Sergeant. Dito yung sa green kay para langanin kayo gatapok na pinyin ng mga tao. Murag wala na dyan yung pag-asa. Battalion's just location. Nakakuha nag artillery. Murag mo na nang makausap guro. Dali ka gamit ang artillery sa allied. Okay, so murag alanganin juga yung US and ang allied na ni. Okay, murag ang mapa nakuha ng mga resources. NCO's reporting they Ang have town, destroyed wa pa dyan yung anti-tank ang British. Alanganin juga ayo. Okay mga ka-CH, na-enjoy mo aning, mag-subscribe mo aning YouTube channel. Okay, para makasupport mo ginahan taon sa German artillery. ato idungag nga content aning nga mga duwa. Okay. Jerry's hitting Uy, one of our mga gansi na juga ayo. Duwa na ka. Tangke niya. Isa pa taon ang kuan. Delikadong alay dani. Okay. Mura gawa di asinso si Imat. Kanina ra na taon siya makuwag. Kwaon yung amo sa kilid. Pero wa jod. Taon kaloy oy. Okay, murag arang-arang lang kayong gamay. Pero wala pa yung anti-tank. Lasod juga ayan ka-CH. Ambot kung makaya ba niya sa allied. Mo nang pangutana diya. Kitulong na jud ka anti-infantry nga tank oh. Alanganin jud kayo. Okay, mga ka-CH. 50-50 murag 40% ang chance mo daog ang kaalay na ni.
So interesting kay ni nga. Interesting di ay. Maduwa. Oop, nakakuha na siyang duwa ka Strategic location. engineer nga butangan niya og kuan ha. Oop, nitira ang kuan. Nitira ang artillery. Tanaw na to kung maigo ba jud ni. Kay murag alanganin kayo pagka wala pa day murag duwa pa si sergeant. Kato. Bak gamay bak ana. Short sector under attack. Ning tira na ang artillery. Ug tuara gatapok-tapok. Pagka nindot pagkabutang ato Grabe na bungkag. Ay nabungkag, okay na nabungkag. Ano? Ito na nang matay ato. Tara. Alak ka. Anay. Taon, si Ima to, aja piyak sinso. Okay. Pero gubat pa sa mid ba? Tinabangay nila sa mid. Mga ka-CH. Uy. Ay mga tangke mo sa unahan ha. Nanganin nyo kayo. Gaduha-duha si Sergeant. Murag alanganin. Irritate na lang siguro na. Kaya murag ang kanalang ang engineer yung gikuan pangdipinsa. Taon murag na na mga 35 chance ni mo daog in taon mga ka-CH. Lisod juga ayo. Okay, muna ng pag-asa guro nila. Uy, tanong kuan. Putar. Di deh. Pung. Suga juga sa kuan. Sappers We'll have them back to full strength. Orang ilang kahimtang ha. Kaya nakabawi sila sa mid. Kinahinay na sila pinsa lisod ani kay kung dipinsahan na yung tarong mid lisod na kinikwaon. Nanganin kayo. Uy! Murag butira si Sergeant sa artillery. Murag tanaw na to kung unsay paabot sa mahimag 150 yung ammo. While ga gatira. Nanitira ang artillery. Murag si Imat to. Ug nitira si Sergeant Ing kato pag dipinsa jud to nga tira. Nindo to nga pagkastrategiya ni Sergeant. Ug nani nga buto. Ug si Imat wa japoy asin sa ubos. Okay. Nindot ning medyo. Ber pultuway jud ba. Ug makuha ni si Sergeant ug mga post. NCOs reporting they have destroyed a German target. Okay. Pero nakatigom na nig amo ang ko. Nakuha bito nila. Wala. Labyan na lang ko bawi na si Sergeant. Arang na. Murag. Ano pag-asa. Uy! Buktar! Patunaw na mabungkag. Kaya delikado na. Tara. Murag na isenso gamay si. Uy! Apoy kuan. Pagkasamok na pudaaning nga mga tangking nga mga antay-infantry. Narang-narang si Imat sa mid. Lindo kinamabahan Okay. Una na sila tagigar. Murag alanganin. Delikado ni. Nakaamo na sila. Og nitabang na si Imat sa mid. Okay. Lindo taking kubata ni. Taon si Sergeant nagbuwat og anti-tank. Ug nawa man. Nawa. Okay. Murag na technical gamay. Uy, alangan ni nga duwa ni. Nain tago-tago sa kilid daw. Okay, sa mid murag kailangan gyud sa mid mo adto ang mga tao kay perting daghana og kuan. Ang Tiger nga 3 na nga. Uy, nabungka ka. Good ka. Okay. Okay, og sa diyang naasinso gamay ang allied no tungod sa nga bungkag dito sa mid nga mga tangke.
Okay, murag nakakuha na po si Sergeant sa taas. Pagkuhaan niyang mga post. Ug sa diyang ni arag-arag na ilang kahimtang. Murag nalihado na ang alay na ni. Ay, bin ako mapili na itong nanapin nagtapok. Bumba na po si Sergeant na ni kapaabot siya sa 150 oh. Okay. Murag minindot na dun ang kahimtang na dun. Huwag ni bomba na po si Sergeant. Timingo na po niya ang Tiger. Okay, paabot yung mga tao kung yung capture diya na ipanlaban. Huwag ni tira na dyan ang artillery. So, kadindot oh. Kadindot yung malaba. Okay. Okay. Kasinso na gamay ang kuan. Allied si Imat. Wa pataw nakuha niyang kilid. Naunsa naman si Imat. May bumuli si Imat kay giliso siya kuha sa kilid. Nato siya mid. Ang lindot yung strategiya niya. Okay, murag. 60% nakuha lang post. So advantage kamay ang kuha na ni. Ang Allied kay na arang-arang na ilang nakuwag balik ni Suraan. So 50 ja panindulaan ni. Delikado ja pa nang kuha na ni. Ni bawi gamay ni Suraan. Okay. Arang-arang na siya. Og si Sinobutski ang atong Wehrmacht hilom ra kayo murang katigom jud tangke ba. Okay, si Imat ni kun gamay ni push gamay si Imat to. Nindot ni nga duwa ni interesting kayo. Kaya bidog mapildi ang kuan ni napod. Ni counter na si Suraan. Murag alanganin. Oy, ni-retreat si Sergeant kay nagawa man siya. Ug push. So, ang gibuhat ni Sergeant, may counter na po siya balik. Oy, ni Asinso gamay si Imat, nakapush na gamay ha. Giingnan niya di flank kay basig na yung mga tangke niya mo. Forward kalit. Uy, nakabawi na hit Suraan. Murag ni Asinso na jud si hit Suraan. Okay, ni-counter si Eng. Balik niyo yung mga tao. Alanganin kay na yung mutar. So, makita ninyo nga nindot kining duwa 50-50 pa ning duwa Si Imat yang gitry og push dito sa ubos. Kung makita ninyo sa mapa, naglisod siya gamay pero at least na-asenso. Kay ganina, wag yun siya ka-push. Okay. Uy, naunay. Bidoang. Ano, mata na bantayan to. Okay. Nandot nga. Kuhan ba? Okay. Push dira. White tao dira. Okay. Parang abantay si Sergeant. White tao. Okay, naputangan na dyan yung depensa niya ba? Advantage kami yung US ni. 50-50 pa rin dulaan eh. Okay, ni-capture si Sergeant. Kuhaan yung mga population ng kuhaan. The more mangguni mo kuhaan ng population sa kaaway, mo minus yung population ng kapana. So, advantage na po sa alay. Og si Imat na about nag 30 minutes so wa pataw niya nakuha ang fuel. Isa sa pinaka-importante sa duwa. Kikuha na po ni Sergeant ang kasamukan mo ni Sergeant eh. Okay. Murag alanganin po ng amo ang alay na ni. Okay. Yun ay kay tao niyang amo.
Okay, murag nindot ang tanahon sa mapa ang US. Maka nakalabaw sila gamay. Uy ni, counter na pud si Hitsuraan. Samok jud kaayo. Atras gamay kay murag alanganin kining duha hastag naghana. Okay. Dipinsahan niya. Uy, hastag naghana murag all out naman ni kang Hitsuraan. Delikado juga. Uy, tama tong sergeant nga nabili na to dito. Agay ka. Pagkasayang ato. Oh, itarahan niyang artillery. Nang sa lagma, kabasig makaigo. Kaya ang tao maggandagan ra ba tao na mapundo para sa tangke ba nga. But kung nakaigo ba jud to nang igo. Kasalagma jud taon. Murag okay dating gubat sa kilid oh. Wow, yun imat niyang fuel na na. Although nakuha ng fuel, oh niya ito na sa sergeant yung murag jadi makatabang po siya jadi nakuha niya sugod pa dyan pa doon nakuha. Okay, oh tara kapuruwa na yung ninja mga kasi itch. Eh, ito kain nga duwa ba? 50-50 pa di. Pala nga kaingon tayo madaog pang panan. Takabalong katigom ni ng Wehrmacht di aja. Okay. Napay kanon sa medo. Wajud timat, wajud ka. Kuha. Kapaabot yun sa kuha. Siguro mo push ko. Ay, kapaabot si Sergeant sa iyang artillery. Kayang bombahan, kay pinsado, kayo ni. So gamay na lang kuwang ani para makuha nato ang kuan. Kay mura gipredict niya na uritap sa kilid. Mo tungi kuan. Okay, so mura advantage kamay sa alay ning duwa kanina advantage kay sa access ug namumba na kay mo push na sila. Okay. Jadi pansahanan niya si Imat na to sa ubos pa pusan si pasto o si Hitsuraan na di counter attack na po siya. Di jud siya maundang nga di makuha tong kasulinahan na to. Plante pa to nga post. Di bomba na po si Sergeant sa mga tao unta makasalagma na po siya. Uy, pundo. Okay, kamay na lang yung kuwang. Makuha na niya ang kilid. Oh, nabungkag na. Oh, kuan, bunker. Pwede na makapture. Huwag ni bomba na po si Sergeant. Gasto juga yung gasolina ang kuan, no? Ay, ang amo ang British. Mahal kay pabomba. Tura. Nana sa litangke nga mo repair, oh. Ni bomba na po si Sergeant. Tanaw na to kung makaigo ba yun niya. Pamahala na ni siya. Oh, na-capture na yun niya. Matakuha na yun niya. Pagkaanindot ani nga duwa. Kini advantage sa jud ang US ani. O ang British kay tulo naman kaamoy na makuha. Okay. Ni-counter na po si Mark. Si Sunabitsky. So, tayo morag ni Asinso gamay dyan ang alay, no? Ganina, luoy yung kito sila. Iandam na ni Sergeant iyang 80 anti-tank mga kasi-itch. Okay, morag nindot na tan-awon ang mapa na nakuha na sa alay. Uy, nibawi si Hitsuraan. Hindi na nakuha. Sa diyang ni push si Sunabitsky og nitira og artillery sergeant. Taon busy kay si Suraan kuha o niya. Nindot nga duwa ni 50-50 pa ni nga yung mudaog ka. Okay, ni bomba po si kuan.
delikado ni kang imat tadi nga lugar oh. Kay puro tangke. Okay ha. Nindot ni nga duwa ba? Kay unpredictable kayo. Okay, natira na po si Sergeant. Siya anti-tank para di ka push. Okay, murag tunga na sa duwa pero nakuha na dyan ni Imat in town. Ganina wa pa dyan nakuha. So nindot kay kasi edge no. Nakadipinsa na dito pero delikado atong mid no. Wala tayo 80 diri. So hilom kayo ang access muraga. Gaplano pa sila nga unsaon nila pag-atake. Og ang allied pod kay gadwa pug push no. Pabutay sila kid sa imuna ni. Na may nahilak diri mga kasi-itch. So ano ninyo pansin na? Ayaw, babe. So mga kasi-itch, hapit na ni mahuman siguro mga kasi-itch. Hapit na ni dulaan ni. Kaya murag nakuha na sa allied ang post. So advantage na. Kasi pamumba si kuha na ni oh. Okay, murag magbuhat siguro siya kuha na ni 80, delikado kini matuwa ng mid ba o gasige nagpamumba si Sergeant Town para lang dyan nga makaiwas mapush siya kuha no. Mag-push na yung 80. Allah, delikado ni pag tapok jud. Okay, namumba na po si Imat. Okay, moro 50-50 prendula. Uy. Taas pa kini nga duwa guro ni. O samo kini sige reparo. Uy, nay balak makuha si Sergeant sa kanon. Flak. Okay ha. Nindot na nga kuha no. Okay. Mano yun ba? Ugi. Alak ka. Ibungkag sa Mermak. Nang-retreat na si Sergeant. Puro yun yung tangke kang kuan. Sinabatski. Ang tangke dyan yung panlaban. Okay. 50 dyan mga diri sa mat kay wala kay kuan. Depensa. Regroup sa si Sergeant kay uy murgi upat niya iyang kuan. Kanang anti-tank niyang mga engineer. Kabalo man siya nga. Spam o kuan ang Wehrmacht. So kuan siya uy Tiger dami siyang engine. Taas-taas pendula ba? Okay mga kasi H nakuha ng gamay no. Gitry pa yun ni Mark ni Sonobitsky kuha ng ubos kay alanganin kasi sila pang makuha tanan ng amo sa mid mamangguning isa ka key para mo daog mo kay kung the more amo the more tang imong mabuhat the more upgrade imong mabuhat. So gahi yung kay si Sergeant diri sa kilid do waya jog na kuha. So nindot kayo ni nga puro ni counter si Suraan. Pagkagwapo ni Suraan ni counter yung mga tao mo flank. Nindot kining dua. Uy pertig naghana ni alanganin kay si Sergeant. Okay pagkaluoy yung tao ni Sergeant gamay ra tog tao murang makuha ni Suraan ni lugaran ni. Murag gabahala dari si Suraan ba. Ang yuna niya itatang ko. Patay isa ka sa namin.
Delikado lagi ning kuan. Delikado si Sergeant ani. Muring group si Sergeant kay murang alanganin kisa kuan, hil sa paghil. Pag-reinforce sa diya kay murang alanganin kayo. Delikado ni Japan ni. 50-50 Japan ni way depensa skill do. Reinforcements are must. Okay, tura ni push na po si Suraan. Murang kalanganin yung kayo ni. Just distributed. Uy, gamitan niya kuan. Artillery. Uy, nag-push man. Kado niya pa ng kuan. Halaka. Storage facility is being overrun. Ditira si Suraan ug pang. Uy. Suda niya eh. Halaka na. Ka-forward. Delikado niya pa ng kuan. Dulaan niya sa kuan. Have a secured sector under attack. Carried for sa ug sa diyang naabot na si Stura. Suraan sa tunga. Tay na nga duwa di. Have a secured sector. 50-50 man eh. Namahala na ni si Suraan para at least uy, naghumba mo. Dito pa nang dala ano niya na pong target ang kuha na delikado ni mga ka-CH. Naghumba ang taon ng depensa. Uy, ni-retreat na ang taon. 50 pa rin dulaan eh. Pagkakaingon nga kasi makadaogan niya bakay sud kayo. Okay. Murag na yung kadami dyan si Sergeant. Nasudlan dyan siya. So challenge yung kayo ni kung saan niya pagbawi dito sa taas. O si Imat sa ubos, murag alanganin gamay. 50-50 pa dyan yung dulaan eh. Uy, pibalik na po si Pitsuraan. Delikado niyang kuha na ni. Ang alay na ni. German target. Sukol na si Sergeant to. Sukol si Sergeant. Pagansi ba? Kok pagin siya pride food. Okay, reinforce pa. Kanindot pa rin yung British kay. Di ra taas ug hay kununon ba? Doon na kayo. Okay. Nibawi na si Sergeant ug si Imat ni Asinso gamay. Advantage Japan sa US ani. Ang alay na ni. Okay, bawi. Nang bawi si Sergeant. O dapat na mabutangan na depensa kay delikado na siya kung dili mabutangan. Okay. Ni back to zero si Sergeant og ni rin. Nagtigom na po to si Suraan kay mo attack lag diretso. Mo ambush lag kalit. Okay, nagdepensa na yun si Sergeant para kung attack na po maandaman. Busy juga kasi tabang gamay si Sergeant to kay sud kay ni kung makapush ang mga tank ani. Reporting they have destroyed Okay. the German target. Sa diyang okay, back to zero si Sergeant no. Hinahinay lang. Nahilom lagi to si tigom nyo to si Kuan. Sa Suraan. Mo niyang sa TJ niya sa hay kanang hilom kayo pagtataod na tindaghana na rin mga bot. Ambush tirada ba. So murag nindot ang kahimtang US karon. Noon nakuha na nila ang mga dapat kuhaon ng mga post. So ang buhato ni Sergeant ani magdepensa na po siya para po na si Imat sa ubos murag Asinso siya. Okay. Di bomba po siya pa back up. Ug di balos na po si Suraan. Pagkagwapo na po si Suraan. Di balos na po di atras na po si Sergeant. Kanin nindot ning duwa ni tas. Uy, kado si Mata ni. Wala nga kitabang si Sergeant kay push na nanganin juga kayo. Pilde jud ning alay dani. Ang Kirol ani ma-pressure si Sergeant.
Di katabang si Sergeant, mapusan si Imat, mabungkag ang kampo, wa na dayon. So, ang kian ni nandiyo ma-pressure si Sergeant, utura na mamba na. Okay. Hindot ni nga duwa ni. Okay. Hinayan ang kuan. Hinayan na yung kuan ni suraan. Hindot ta kayo kahimtang yung tao ni. Hinayan na jud. Ang kuwang na lang ani depensa nila pa di kuwag balik. Okay. Kasi pamumba si Sergeant. Okay. Hindot yung duwa ni. No? Challenge ba? Challenge. Sige, pamumba yung tawag si Imat mo diya, oh. Okay. Advantage yun ko na ni. Murag padaugay naman si mga alay na ni. Okay. Murag ni IFK daw si Suraan. Kay murag naigibuhat. Murag gansi na sila ni kini IFK gamay. So nagpundo si Sergeant kay para mapatas na may ba. Pasidig nangihi rato siya. Nangihi rato si Suraan. Ilaw man kayo. Basin time na siya. Okay, natuwa di si Suraan di ay. So, niliok. Tura, dibalik. Nimbalik na si Suraan mo. Attack na po si Suraan. Okay mo, balik na po nung depensa in town. Okay. Ni-work ang depensa. Pinindot ang depensa na yun, no? Okay na. Si Ibat ito kay Murag na nakakuan na. Naka-depensa na yun. Murag padaugay na yun ang alay dani. Okay. Pasensya mo mga kasetsa kaya naigihilot dari. Kasi makadungog mo mga agay-agay. Sinsyahin na lang yung mga kasits. Kaya naigilantan dari. Okay. Murag daog jud ang kuanan ni. Kadaog ang alay din ni. Kay klaro na jud kaayo sa mapa pa lang daan wala na. Murag resources gap na ni tawag nila. Okay, kuwang na lang jud ni mabungkag ang kampo. Modaog na ang alay. Sudindot king dula 50-50 kay ganina murag na tumatagnaan ba no? Murag kuan ba kinabuhi na tumatagnaan. Okay. Murag nipundo na si Hitsuran nagbalik siya strategy sing kagalingon kay murag lisod man siya attack dito sa taas kay pinsado na kayo. So matabuan ni kay muadto na lang siguro si Hitsuran dito sa kilid motabang kang Sinabatsuki. Di-push na po si Sinabatsuki. Okay. Pugos dito si Sinabatsuki ang kilid. Kung makuha na lang dito niya, wala dito padulungay niya na sa kampo ni Mat. Murang importante yung madipensahan ng ubos kay isa man ikaway nga ni daog sila tong game 1. Dito sila niyagi sa ubos. So sa game to maningkamot ng duwa ka allied na madipensahan ng ubos para dili baka push si Sinabatsuki o si Suraan sa ubos. So niingon si Sergeant nagtigo man ni si Hitsuraan. Di ko pensahan
Basi di 50-50 pa ni. Location noted. Self-propelled gun rolling out. Okay. Yan to si Sergeant sa bus kay maghilom juga sa itsuraan. Katigom yung tao ba? Na ni atras na si Matt. Delikado ni. Ano mo dipinsan mo kuan jud si Sergeant kay delikado ni nga maka Contact with the sect. Enemy vehicle has been knocked out. nakuha na po no. Kuha na po di. Kuha na 50-50 pa nindula ni. Okay. Pwede pa mambay tao ni Sergeant. Hindi lang yun makapush ba? Uy, na yung Tiger. Ano ni-attack ni si Sergeant? Ni-attack ni si Sergeant. Kaya may tao si Matt. Ano na ni mo? Okay, di bomba. Naunay. Nga naman maunay yung tao na eh. Wala kita na auto bomba. Okay, murag. Kita na natong mo daogay yun yung alay na ni. Kaya murag sources cap na ni. Ang gas ni Sergeant kay 800 na. Okay. Dot ni. Okay, tambah. Kaya dipensado jud niya. Okay, kabalo man siya nga tangke jud dito kang Sinabatski. Okay, pag nga wala pa na human yung dulaan ni. Kay muragan na siya naman jud ang access ani. Gamay na lang kuwang aning sipiat, push na din ang alert. Pero di pa ko pensa kay Basile pagkabawi pa din ni si Turaan. Al orthodox ra bagay ning sa TJ maningala taga mo adapt mo attack liglet sa kilid. Okay. Turaan kini ning kamo tawag capture. Ning balik na po si Sergeant. Okay, ito siya mid. Kay alanganin juki kung wa ra jud mga antitang sa mid. Delikado ni maka push yung mga tangke sa mid. Uy, nabutahat na nga. Putangan na. At least, karoon pa yung taon. Okay. Murag population gap na ni. Nakabuhat na ba yung Sergeant to? Pindot yung mga tao mabutangan ng Sergeant kaya para magahi ba? Kusog bitaw. Mga captain to paggahi dahil. Okay, mga kasinso na dyan gamay ba? Mga nakasibot na kong daog ani. Gamay nilang kuwang mga kasi-itch. Okay. Ano, mga ibumbahan na ni Sarge na to. Okay, murag mahumanay na jud ni. Murag di surrender na manguro si Soraan. Wala naman niliyok dito. Murag katigom lang jud kay una po awang mapa murag kapunog tawa murag si Soraan jud na ba. Pasahan yung taas kasi di mo na po Soraan jud lagi. Atak na si Soraan. O namba na po si Sergeant. Kin may ni uli. Okay. Lock and load, gents. We have a munitions depot to take. Lock and load, gents. Yes, sir. We have a munitions depot. Murag ni hinay na ilang spirit nga mudaog. Kay nakuha naman tanan kuan. Murag wa na yung mga post ang access. Murag lisod na jud kay sila ha. Nangumba na po si Sergeant. Okay. Oh? Nangumba na po si Sergeant. Putura. Saan ko nangumba?
Gasugod na. Uy, tura. Nay na bong immobilize na bungkag na pod. Wala na ni. Pwede na siya mapush. Sa diyang murag mo daog na dyan ni. Mga ka-CH. So kung na-enjoy mo nindula mga ka-CH, subscribe lang mo. Like and comment. Pasinsahin na yung mga ka-CH na naghilot dari. Okay, di-push na si Imat. Mga kasits, ayaw nyo pansin lang nanilikramo na mga kasits kay nagpahilot na siya. Burag mo daw gay na dyan mga kasits. Huwag na dyan ni nagyaw-yaw dari mga kauban mga kasits. Pasiglayan nyo lang ninyo na. Okay, ni-push na si Imat kay Suribatski. O di-attack na si Brogdichin sa TG si Suraan ni mo na siya tangke. Wala niyang tao langanin gitong tao niya. Pero too late na kaya nakabuhat nag-anti-tank si Sergeant. Nakasuhod na po niyang tao sa mga pagkalot niya. So too late na kayo. Kusog na kayo ng anti-tank. Murang na mali YouTube sa TG si Suraan. Kaya puro mo to tao iyagod. Ngininawa mo to yan dito. Oh, murag. Kusog na kayo ang tao eh. Maatras na yung banter oh. So nindot ning dula mga kasits. Unta nag-enjoy mo. So game 1 daog ang access. Game 2 daog na pod ang allied. So 1-all. So daogo ni sa game 3. Kinsa kay mo daogan ni. Kasi H nindot kayo. Itong gubat karon natagaan tag challenge. 50-50 so good. Gansi kayo ang allied. Hinihinig ka-asinso. Dako jud kayo ang factor ng mga post kung makuha ninyong mga gas. Advantage yun na nasi Imat dito sa Suribatski. Murag daog na dyan mga ka CH. Kuwang na lang ani maingon og victory. So nindot kay kaduwa ni nga karon nga adlaw daog ang gimuha ni daog ang access dali ra kay nila na daog. Pag game to galisod ang allied may gay ni daog hapit sa napili ganina. So mo lang di kita kay ingon nga daog na. Kaya na pag pwede matabo. Pasensya na mo sa tingog dari ha na mga gayaw-yaw dari. Okay. Wapo ni nga duwa ni mga ka-CH. Mudaog na tani no. Dut kay ni unta paabot mo sa game 3 ani ugma. 50-50 kay din dulaan nga tournament ni. Dinuwang na mga ka-CH. Natay guest karon na naabot gikan sa Cagayan. Gamer po rin siya ka-CH. Pero yung duwa Tetris. Boring kayo. So ano na siya sa gamer mo na. Lula kag Angry Bird gamer naman ka. Mana mga ka-CH. No murag daogan. Daog na jud ni. Indot ning duwa ba. Okay, kuwang na lang ani mayong victory. O na mo quit. Kay murag daog-daog na jud ang access ani. Pwede ma-forward ni.
Okay, murag hilom na kay si Itsuraan. Wala na siya gibuhat si Itsuraan, hilom na kayo, murag ni surrender na jud ni. Wa na jud. Kuwang na lang ani mungkwit ang access para makikita taog victory. Okay, na jud. Doon na sila sa kampo. Kompleto na Sergeant ni access. Ay, access ni Sergeant. Power na kinig offense. Maura may kuwang. Og ni make move na si Imat. Nindot ni pagka-make move niya ganina hastang gliso jud siya. Karon pa siya ni make move. Okay, og ni flank si Itsuraan na pa sila pag-asa. Platigo, tanggi na patay na. Hala. Puro 50-50 pa ni. Kabawi sila. Hilom-hilom na sila di ay. Halak ka. Alanganin ng dua ba? Kabawi do. Ayay ka. I-suppress attack di ay. Halak ka. Pera eh. 50-50 pa nila ni Deo. Okay, hindi pa ni ko pensa. Ano si Sergeant? Halak ka. Itigom di ay. Pininin mga sa TJ yun nila eh. Predictable kayong mga sa TJ. Bamilang nisurrender na to sila. Pwede ay. Halak ka. Masing mabali pa ni. Alanganin ang luwa ni. Atras si Sergeant nun. Backweight sila eh. Uy, nadidepensa di ay. Napay dawa ka 80. So, di sila basta-basta ka-push niya eh. Wala ni. Okay, nakabawi. Musukol pa. Sukol pa taon sila. Morning. Persistent jud ba? Ano? Apay, abang buhay may pag-asa pa. Ano yun mong motive si mo ang kuan? Kinabuhi. Okay, na-reinforce og balik ang access. O nanghilom na po na-reinforce po itong mga access. Okay. Ingon si Sergeant nga mag-mines kay delikado di ko makapush si mga mga access. Okay mga kasich, pasig dahil lang ninyo nang mag-ingog agay ha kay na naghilot dari na si Ma'am Auring dari. Okay, murang nibawi na jud siyang mga access. Ano naman ang masanindot king dua. Okay, ni attack na si Sergeant. Murag mao na dyan yung mahuman na dyan yung dua ani. Ilan ang humanon mga ka-CH. Og si Imat gatigom pa murag nahurot yung kampo yung mga tao dito pag attack niya. Uy, tura, hilom-hilom na si kuan. Itsuraan ni attack na. Alak ka. Atras si Sergeant kay alanganin kaayo. Alanganin yung kaayo. Og ni bomba na po siya. Awit niya oh. 50-50 pa siguro ng duwaan eh. Okay, ni bomba siya. Tura, nikawas na pod. Og nitira na pod. Okay. Dito kay tanawon dyan ang British mga dalari ba. Okay. Ito nibawi na po si Sunibatski. Gusto niya kuha na po ng kilid. O
Murag dugay-dugay dyan yung dula ba. Kaya bawi naman po sila. So, ito kay buhato na niya sa access, no? Para at least mahuman lang dyan ba. Kaya pasig mabali pa ni. Ano na pa yung chance mabali ni? 8% siguro nga chance. 8%. Okay. Ibomba na po si Sergeant. Uy, nagtapok. May itong makasalagma to. Nakabawi na po si Kuan. Oh. Uswin yun yung tirada yun. Okay. Ni attack na po si Kuan. Attack na po si Gaspam o Uswind. Matanggi. Alanganin yung kining Kuan. Alanganin kining allied. Pagdipinsa. Uy! Nakita ang artillery. Delikado ni. Ni attack ng isa ka tiger murag. Siguro niya wala ka dipinsa ang mid, no? Uswin yun mga nagbida dari, oh. Yung mga uswin. Okay. Galisod pa dyan ang access ang alay na ni. Tas pa sa ganun dula ba? Nagamayag live akuan. Okay. Attack na po ng kuan. Halak ka. Pero gawa na dyan sila tangke ba? Nahurot naman siguro to. Petang panther eh, oh. So, challenge din kung saan pagpildihan ni nga makasurrender ang access. Kaya mag-legit sila makuha, no? Malibumba na pa si Sergeant, oh. Mapud ang advantage no mga kasih kung kan mag-post kay unlimited inyong ammo. Dugay mahurot inyo ang mga resources, mga fuel, 1,000 na gani, oh. So, ang manpower, 1,000 na. So, wala kang advantage kung makuha ni mo ang kuan mga post. Okay, suraan kuan dyan pa suraan mo revive sa iyang mga tangke nga nangagupa. Iso kay si Sergeant, oh, tangke na pagtanan yung mga kalaban. So padyod sudender sila mga ngita pa sila guwi dyan nga at least ba nga mudaog man lang basi. Okay, namumba na po si Sergeant, oh. Attack na po si Suraan. Pensado na dala mo kinapa ko nun dala kamay nilang kuwang gani siguro para at least mapildi na dyan ang access. Kaya naglisod na sila recover sa mga post. Okay mga ka-CH, gamay na lang yung kuwang ani mga ka-CH. Sa unila ni pag challenge kayo nga kuan. Pasensya na mo sa mga tingog diri sa mga ka-CH ha, kay sabaan na rin mga CH. Hilot na gani mga ka-CH, magyaw-yaw pa yun. Okay. Ay, naburuang. Okay, kayaw-yaw yun sa mga ka-CH. Pasensya na yun kayo. Buragawa pa dyan, ma'am. Taas-taas pa yung duwa ba? No, quick one. Challenge kayo sa ako nila pag ikapoy na po kong istorya din mga ka-CH. Mga ka-CH, nang yaw-yaw na dyan din ang gilod mga ka-CH. Basta hindi na takaduwa ni sulod mga ka-CH. Okay, hapit na dyan. Gamay na lang kuwang ani para mo surrender na dyan ang access. Ngita sila guway yun sa mabali pang duwa pero murag alanganin kasi suraan ron. Okay. Ni attack na po si suraan. Di na po tangki iya.
kay mo ikapoy na siya tangke kay dipensado mo na daragod. Uy. Sudlan niya mo sud ba kina bungkagon. Sud kayo sud gahi ka na ba na makasulod na ka diha? Okay. Tora. Butang pinsa. No, itong game 1 mga kasi kadjut na matug pilde ang alay. Game 2 karon murag sud kayo pilde ng access kahit kayo. Balik-balik. Okay mga ka-CH. Hindot kaya nga ano ni-attack na po ang mga allied. Murag laay na yung kayo nindula kay yun mo surrender ang access kahit kayo. Huwag ikawa din nilang mga post para wala din mapwede ma-build ba. Kahit yung kayo nga duwaan nga access ni. Anus aman ni mapildi ni. Bumbar po si Kuan. Kasi na mahala ba. Okay. Taksi ko na. Jud. Hutdo na dyan nila kuwag post para yung ito ka-build ba. Okay. Okay mga ka-CH. Nakuha nila. Diba na nikuha nga nga post. Parawa na dyan. Gamay na nikuha nga ni. Gamay na gwanta. Ni counter attack na po si Serrano. Sakit may puti yung tao niya. Pero masakit yun yung kon. Kaya naka-lieutenant man. Oh wala na ni surrender na si Suraan. Wala na ni. Gamay na lang kuwang mo surrender na po si Nabetsky ni. Wala na. NCO's reporting they have destroyed a German target. Wala na ni. Naog na ni. Gamay na lang kuwangan ni para makuhan. So salamat kayo mga kasich na naabot mo aning mga orasa. Inyo yung gihuman no. Wapo pa kita sugod. Nag-NC pa juga ito mga alay na to. Karon kay nilahot tayo sila. So nindot kang game 3 ani. Challenge kang game 3 ani. Kinsa kay mudaog ani. Kinsa kay maka-counter ani. No? So abangan na to na ugma to na post ang game 3. Kasi mudaog ani. Okay. Salamat kayo. Pag-subscribe and taon mo sa atong channel. Kay dagang patay mga gubat nga mabutay. Nga tungod kang hitsuraan kang Sunabatsky mo na mga access ug ka Sergeant Wembenyama ug si Imat si Kryptonite. So I hope you guys have a great day and see you in the next video. Peace. Wa pa jud naman mga ka CH kadugay pa jud ni mahuman Nah, kamay lang kuwang ni mo surrender na yun si Nabetsky. So kung na-enjoy mo ni mga ka-CH, i-share lang ninyo sa inyong mga kaila, mga gamer direct CH. Para managa na itong channel na rin. Channel? Followers ba? Wa pa jud nahuman. Gahi jud kay si Nabetsky mo surrender. Di jud siya mukuan ba? Your replacements are mustering. Replacements clearing QM now. Okay. Unsaon kini mo na bawi-bawi na ra ba oh halak ka. Panzer forces are moving on one of our strategic Bawi na. Gibombahan na lang ni Sergeant ang balay para at least. Okay. Delikado. Natunas kayo bro? Listen up, marching orders. Huh? Ready to set off.
Okay, murag wala na jud ni pag-asa. Replacements are mustering. Ano ni? Kabi ni si Sunibatsky di jud surrender eh. Shots getting out. Stand by. Kasi di makasalagma ba no? Okay mga ka-CH. Okay no? Mapansin yung mga kuan pa ni. Kasi kuan naman ni AI naman ni yung kuan na ni computer na. Okay. Mga ka-CH, pasensya dyan mo sa mga katawa karon na sa atong background. Kay sige na sila katawa. Okay no? Naunsa naman si Mark. Sukol dyan si Mark oh. Okay mga ka-CH. Wala na dyan na mao. Wala na dyan na mao ni. What's the word, sir? Going on now, sir. SP, ready for over there, soldier. Ready for action. Orders coming in. Message gun line. Ang tambok babe. Okay no? Wa pa jud tao nang gubat. Ang guba ang kampo. Sumunod yung ang last chance nila ni nga. Mo surrender si Sunibatsky. Mungkago ng iyang kampo. O iuna din nila ang computer kay para di magsinamok. Iuna nila ang computer mga ka-CH. Gilot kuha pa naman dari. Kuha pa rin naman. Uy, makakuha na ka ng Russell babe do. Uy, makabonus yung kanan niya babe. Sa kaira. Kuhan. Okay. Wa jud si Sunibatsky. Musukol jud si Sunibatsky. Di pa rin mo surrender. Okay na. Balo jud ang computer. Huwag mo forward jud si Sergeant. Ah. Nangguhan na. Kahit na kaya na. COs reporting they have destroyed a German target. Sana ka. Oh, wala na dyan. Wala na ni. Surrender na si Sunibatsky. So, daog dyan ang kuano. Unta. Inyong abangan ang game 3. See you in the next video. Peace. Naman naman ko do. Ano naman? NCOs reporting they have destroyed a German target. Reinforcements kitting out. Stand by. Riflemen forming up. Stand by for replacements. Reinforcing. Shut your gobs and listen. Ready to fill the